kamay. Jong, asa naman to si Marky, Jong? Marke? Oh, pero naman dugaya hinuon oy nga imbis nga magsabot ta mamasayro ta karon. Mo ganinom, mismong laag tag layo-layo ba pero ay basi nakuha ra to siyang decals pre. Kana nakurat-kuratan siyang decals ba bago may decals ato way siguro Tama, gidulot dali no? yung motor ba. Achupag tirada bata. Uy, cuy kay ba? Di naman basta-basta, nang bag-or gindikals, pati pamurma. Pre! Grabe sa atong pare, oy. Kay mataal. Grabe pare, may atsyap naman kayo, pre. Inana dai format sa mga masahero ron pre. Pausa mo na yung purma Wala dahil. ka. Kapag masaya-saya, bay. Baka ni bago ron, siyempre. Ako i-match ball bagong decals, dapat naputay mga purma nga bago. Grabe, dili lang kay Brian bang kayo? Oy, Oh, grabe. Pero ang singilan ni ba, mahal na. mahal na, oy. Kacho ba kayo? Di naman maulang pasahero ano sakay-sakay pre. Gani, atsyop kay Purman driver, atsyop kay motor. So, giingon naman po din nyo. Yes, that's true, right? Oh, grabe lagi. Di ba, ako pala akong pamasahero sa una, dungag 5. Singko ra. Tungod sa kabago sa decals, o bago na ako nga purma, automatic, 15 na na. Oh, grabe tawan. Pero di sila magmahay. Di magbahay, oy nga naman, ihatod na ako saktong adtuan nila, plus na pa automatic banking. Oh, grabe, may experience pa nila na. The adventure of pamasahero. Wala na. Pero, Oy, pre, Jong, ingar ko, Jong. saan naman pod? Tama na ako yung namatikdan pre ba. Chuy na kay kagpurma o kapa na kayo mong dikas pero mutisting tingali tag pamasahero sa layo pre. Oy, Gani, testing tag mga dagko greetings. layo, pre, no? layo. Dagko gatag dito pre ba kay karon pre. Namatikdan pud na ako pre ang atong mga uban pasahero diri pre nakabantay na sa tong tirada ba nang likay-likay naman sa tuwa bay. Gani, marag naandan nila nga magpadungag tag 5. Tama, bitaw, no? Tama ganino, mas layo, mas walop nga chika. Gani, mas dako ang ratings. Mas layo ang pasahero, mas dako ang balyo. Mas dako ang balyo posible, mas walop ang mga chika. Pre, Wasa. What if mamasahero kaya ta sa Bohol? let's go bull. Pre, tag Bohol total na may mga foreigners dito, dollar sign. Oh, mabuti ka ba? Good shit, okay kang plano. What if unsa man? What if Mugo ko na. ingo Ikaw, go ko perme. unya karon sigutan yung mga tao, wala na asaya. Di ka mo dira. Uy, usa man tara. Tama, Jong. Among motor. Dili ta pwede mo kuyog sa mga masahero nga wa kay imong sariling motor usa ka mga doktor ka mo sa mua. Pwede pulihan na ilang ta pre. Gagi, dili. Pwede dapat mag-iya tag paningkamot dito, ah. Nanak may diskarte. Nya, soy bato nimo. Gwapo din nga please mag-selfie-selfie no? Selfie kaya ako no? Uy, daot man ning bataan ni. Seryoso ka, Jong. Seryoso lagi ko may pabutar ako ninyo pre. Madamay lagi may nakabuang nimo. Ay Kulba, kabala. magkilay mo Pre, trabaho, basta ka Jong. pabutar ako ninyo. Kagir mo ka na yung trabaho ko, pre. Pasalig atong yang kabuang niya oy. Pero prepare na lang ta dito kay in kaso unsay mahitabo biyan na to ni. Sa bukong saman. Kadali lang kay ba kayo ni jacket na ihayo. Buti ka may sayang kay ba, gwapo, mong guro kayo. Dati ning bataan ni tunon. Unsa naman ka nga, biyahe liyo, biyahe itong biyahe. Oh, shit pa kayo, pre. Yawasa unsa naman ka? Ay, nakachik palag, pre. Uy, unsa naman ang taon ka? Ikaw naka-jacket, ako, dili wala. Dili dira kasi Marjong dito basig madamay ka diri. Anang hi miss. Hi kuya. Dalawang daw ni si Marjong ron. Kanang unsay pangalan nimo? Mona. Mona? Ano ka? Wala kanang manyarism ra ba kanang I found you so very attractive kanang by the way imo ning motor. Oh ako ano man? Pwede mga yung favor. Favor? Unsa man na? Ni diskarte lagi mo lagi na iyang mga hilig lagi jud ba? Wala ra gud kanang pwede manghiram si mong motor mo na. Gagi, gintawanan ni ba? Asa di ka madto? Kanang mupalit ako kay sweater para sa atong duha kay kabalo ko giuhaw man sad ka. Ikaw ba? Kapag kay ka ay. Si pa fulo kira man kang mahagbong kay saloon man ta ka. Oh, tibanat, eh. Unsa man okay ra? Basta ha, balik dayon ha. Ibalik lagi na ako ayo kabalaka. Wara nakakuha og motor jud nakahiram jud motor. Pahirma po ko sa mong jacket ha. Nakakuha pag jacket oh. Basta yung pagdugay-dugay ha.
Ay kabalaka diya. Ah, balikon lagi tika. Bughaon pati ka. Kamanyak na mo, oy. Unsay manyak nga. Manirise man na. Mubalik na lagi ko. Baby mo na. Grabe ni si Marjong, we. Tara, daraw. Daraw. Pagkawalo. Saan mo, pre, oy? Unya. Oy. Pasit ta, buhol ta dito. Dito tagul, oy. Unya, tara. Tara na. Asa naman to nang hiram sa akong motor? Kadugay ba? Ingon magpalit og ice water. Do ka oras naman nilabay, wa pa man siya naabot. Bigyan ako to ron siya pag-abot ba? Nya, dire na lang siguro taan eh. Ganina ra ta si tuyok ba. Nadamay jud ko nang laglaag ninyo. Nag-aayo pa biya ako dito ah. Ang laag sa gitagot, palagas ang induha. Tara, dire na lang ta. Ganina ra ta si tuyok eh. Bilang na na to ni helmet dali lang. Okay, bili na lang nato. Kaot jud kay ninduha ko gidamay pa ko ning laglaag nila. Nag-aayo para ba ko dito. Nabiyaan akong customer. Tara. Kawan ni, uy. Saan naman po na yung kuwan-kuwan da, pre? Mga to lagi tagbuhol, di ba? Oh, Unya wala ta helmet. Di ra tataman sa checkpoint to, wala na dakpa na ta. Panggong yun tayo, pre. Impound yung mga motor na to, pre ba? Bata nung sound mato ni karon. Uy, uy. Uy, parang naiisip ko. Unya unsa man? Plano? Tanawa, look out dra. Skarte na, may Tara, pakuskan tara, na. picture mo siguro tagyan, picture sila. Smile po, dra. Uy, panagsara kita mo kalaag. Sige. Unsa man tara? Padre, wait. Bataan. Panid ako na, pre. Joker, pre. Kani di ako ada ay. Uy. Mekaniko man to nako. Sige na ni si Guy-uwi dra. Kapoy na biya ko diri ah. Mas gawya, tingnan na ng limit, pre. Sige lang makasabot ra na sa kuha. Okay, binuhatan mo po na niya. Mo na nga akong ginaingon sa inyo ha. Tara na. Yati pre, atong helmet pre. Kalo no more. Yati. Oy, ulay na. Oh, helmet good. Yati si Marky man ito. Hoy, Marky ako helmet, ulay na. Giyahok ra kalit sa mga ama, oh. Ako ba yung nipalit sa helmet nato? Bayarig yun na. I can see you waiting for the phone to ring. It's been about a week, but you still heard nothing. Tell me, do you think this is the way to spend your Saturday night? Unya, kailan naman jud ta dire. Larga na taron. Larga taron. Mo na ang ginaingon niya gabi ta mo larga abot man tagbuntagan eh. Kana. Unya, ready na mo? Ready. Sa pag ulat na to. Tara. Tara.